Welcome to the vlog. Hello. Mayang buntag gikan sa Subo. Ano siya si Bobby. Kani si Disdak. Naglingkod-lingkod may buntag sa iyo. Bobby oh, ta Bobby oh. Bobby. Bobby oh. Na, Bobby. Hello. Hi. Hi. Sa kabukiran, layo ang kasakit, ang kaba-kaba, ug mga langgam na nag-awit. Pagkanindot, sa kinabuhing bukid nun, ang among kikaon, mais og lagot mo sa among balay, daghang kamuti, daghang kamunggay, matud pa sa akong lolo, adlaw-adlaw magtanom kuno, kay inig abot sa bagyo, doon na tayo mahipos. Matod ni Lula, mananumtag si Kwati, ang atong palibot, punon sa grasya. Inig ka Domingo, mulugsong sa baryo, ang among binuhat nga nigo, pabayloag, buwad nga lawlang, dire sa among bukid. Kanunay malipayon ang mga tao, may payag kami nga gamay, sarang namong kapuy-an, ang biboy, ang bubi, nagsakay duyan, malipayon si bubi, kini nga mong kahintang, puno sa grasya, kaya nga mong pamilya nagkahiusa. Yay! Bobby! Dapat Bobby. Hello! Unsarong adlaw Bobby? Saro adlaw. Sunday. Mayong adlaw Domingo. Domingo. Nagduyan-duyan ang kalanggaman, Bobby. Bobby. Pila na imong edad, Bobby? Ilan ka, Bobby? Kani si Bobby, gipanganak ni si Bobby adtong December 6, 2019. So karon kini si Bobby 9 months old. Pagka Enero
sinulog sa Cebu. Pagka Pebrero, Valentine's Day. Pagka Marso, start sa COVID. Nagsugod ang problema sa COVID diri sa Pilipinas. Pagka Marso, nagsugod na ang lockdown. Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Septembre. Perting taasa sa panahon. Wala na suroy-suroy. Walay lakaw-lakaw sa gawas. Stay at home gikan sa Marso hangtod karon September na. Wala pa'y bakuna. Si Bobby na putol ang iyang immunization pagka nag-start na ang lockdown. So, wala pa na kumpleto ang immunization ni Bobby. Wala pa na kumpleto, Bobby? Wala pa na kumpleto. I hope maayos sad mo diha. Mga parente, mga igsoon, mga amigo, mga gala. Shout out diha sa Dipolog. Shout out sa Manila. Shout out sa Mindanao. Sa Cagayan de Oro, Osamis, Bukidnon, Agusan, Davao. Shout out. Shout out sa Calamba, Laguna, sa Cavite, sa Manila, Zambales, Pangasinan, Baguio City. Shout out mga friends diya. Shout out sa Australia. Lola, Sarah si Bobby. Australia, USA, Canada, Germany. Shout out sa Italy. Daghan ta mga parente. Oh. Mamahaw na si Bobby. Adto na mi. Thank you. Salamat Bobby. Wala pa haircut kay wala pa barbero. Oh. Bobby. Thank you. Subscribe sa taon panagsa. Ngayon na lang makapalit mi og binload tagaan sa YouTube. Salamat. Thank you.